Ang among kinabuhi sa college, nang na-expose ko sa kuan ba, kanang nightlife, kuyog-kuyog, haron ingnom bugoy, kanang Friday night, laglaag, dayon nakaton pa mi dito sugal, kuyog-kuyog sa mga diskuhan, na mga adlaw nga nasa simbahan, napoy na sa diskuhan, paling-paling gyud ba wala joy focus jud ka nga naara sa usa ka area ba. Na dito po kog Manila, nag-abot dito sa Manila, murag nagdungagan na gyud akong experience sa binuang kay pag-abot nako sa sales dito na kay dili man ka maka-close og deal kung dili ka mag-inom, dili ka moadto club, dalon ka sa mga amo nga mga dato. Bisag unsay akong gusto nga laagan, kaadto jud ko. Og ang imuhang tibok-on, ang 3/4 akong kinabuhi na sa kalibutan. 1/4 lang nabilin sa Ginoo. Sugod sa whole siguro sa akong pag-high school. Ako sa una, sa wala pa ko kaila Ginoo, dalaga pa ko. Ganahan kay ko maglingaw-lingaw, mag-inom-inom. Ako mga silingan. Malipay kay nako kay mugawas yun ako ang binuang o makainom-inom na. Markadahon jud kay ko. Mo gyud na ako bisang asa ko na sa lugar sa mua. Daghan kay ko kaila kay makigamiga man jud ko. Eskwela mi sa una dili magtarong. Samang ka, mahuman ka o college, high school ako te. Maglisod pa magigtiwa sa high school, kay gasalig lagi, kay mo abroad na po, pareha nila, nang-abroad ay po ako mga igsuon. Akong kalipay sa una, barkada, inom-inom, atog diskuhan, na may tindahan akong mama, na ibidyo okay. Pag sige ra may panguha kwarta, dayon, manguha dayon og mga ilimnon, di nakabalo akong mama. Pag abot ako Davao, dito ko rin puyo sa akong igagaw. Ang bana sa akong igagaw, nag-ingon siya nako nga kuyugon na ko niya kay nado birthday. So moto nga dito sa party, dito na nakita sa akong nahimong asawa. Sa dihang ninyo nami, naagyapon ko'y bisyo, naagyapon ko'y problema nga wala siya kabalo. Every time nga agdahon ko niya simba, tulala lang ko. Lagi ko'y sud-sud simba nga. Wala pa ta nag-ila nganong hantod na baluoy na lang ko niya kasi agdag daw si bang uban-uban ra po ko niya. Lagi mga away na mo, nga physical gud ang mga away. Oh, dayon. Tagdugay gyud kay may mag-uli og mag-away usahay ang katong nga panahon na. Layasan kaniya, na siya maglayas adto makikinom. Nya magdala og motor. Ako gitong gipangayo sa Ginoo ba nga maabot yung panahon nga maghiusa may sa pagtuo ba. Ang turning point nga naabot nga nausab ang direksyon sa akong kinabuhi itong pag-abot yun ako sa Pagadian na nga active na ako sa simbahan ba. Dayon sa Happy Church dihan ako tigsimba na ako'y pag-umangkon ingon siya nga apilta sa cell group ni Brad Joey Ramayrat moto nga apil na ko nga bilong lang ko sa family sa Happy Church kay nana ko amigo hantod nga gi-encourage ko niya nga apil og encounter Brad na ako una to gustuhanon mo ko daan kabalon mo ko ana ba pero hing give in ko kay gusto ko ma-experience ba. Maot gid akong kinabuhi sa una no. Lahi ang purpose nga nahibalaan ako. Dito na ko gilay down tanan ang pagkamahitason ang akong mga kailibgon sa butang sa kalibutan. Na-apil na po ko sa ministry sa music team. Naka-encounter ko ato 2014, gi-imbitar ko ni Ate Arlene para pasulod daw dito. Ako na-experience sa encounter, dito yun ako na nakita ang Ginoo nga tinuod gid siya. Dayon masakitan kayo ko kay ako ding binuhatan sa una, dili day maayo. Dito ra jud ko nausab, dito ra ko nakadugang og kaalam sa Ginoo, hantod yung tubo ko. Dito jud ko hing kuha og kusog nga pagkahitabo sa encounter. Muta ko na nalimpyo gid ko. Dayon, ako na dili na gid ko mobalik sa karaan nga kaagi kay dili gid siya maayo.
Sa dihan gitinuod na ako pagpangalagad ang Ginoo. Ug dire gitubo po ang akong pagtuo sa Ginoo. Karon na ako sa Sucor Ministry ug nakahimo pud ko sa pagtikan diha sa pag-lead sa cell group. Karon nahimo na gid mong sentro ang Ginoo ba na ma-realize na mo nga mga tawa lang yun daw magmotor may na siya magbala sa akong gitara. Siya murag wala magyud ta ani ga damgo nga inani to sa una lahi man to plano siguro para gusto matuog abroad pero enjoy kay mi lipay kay mi nga gikag chill group alas 11 sa gabi ano ba so lahi gyud na usab among direksyon na among focus ba among yung tagad pagtagad ang among na bati nga mga wali nga kanang kung imong yung tinud-on ang Ginoo sa pag-alagad kanang dili ka mabalaka sa imong mga kaubaot sa mga bata wala gyud na namo gipil nga gipil bitaw namo nga sa kapa-eskwela ka wala gyud wala lang normal lang among kinabuhi. Salig lang sa Ginoo tanan. Oh. Ako si Amadeo Broa, the second. Ako si Maricel Broa. With God, With God, change is possible.